Doy, Mama is getting, unsa may gikuha ni Mama Ondoy? What is Mama getting? What Mama getting? There, unsa man na? Lemongrass. Lemongrass. Para asa man ang lemongrass? Na 4 years old. 4 years old. Para asa ang lemongrass, Ondoy? For the lemongrass chicken. Later. So, Lisa. Face to the camera. So, mauni ang ingredients sa atong lutoon nga lemongrass chicken in curry sauce. Wow, lemongrass Oh. curry. So, na Vietnamese ni siya, no? Oh, kanang Vietnamese inspired dish ni Onya. Mo ni mga ingredients. Sige. Mas may mga ingredients. Kana, unsa man na? Tudlo at tagsa-tagsa. Kana, onion ra. Onion, Sunod, Onion. ginger, oiloy garlic, ahos, sunod, Garlic. sibuyas, lemongrass, dawonan o tangad. O, tangad. Unya, kana siya. Curry leaves. Sa Bisaya, abihid. Uban, chicken, ang chicken, of course. Sunod, black pepper, black pepper stir fry. O kanang saluyo. oh dear, No, wanay apil, art. Kana, unsa man na siya? Sesame oil, sesame oil, sweet soy soy sauce, og oil, of course. So, karong taod kay magluto na gyud ta. Start na ta og cook. Welcome sa atong Mama and Ondoy cooking show. Si Mama Ren og si Ark kay mag-cook. Say hi. Oy, sapot man ni. We'll cook now the lemongrass chicken in curried sauce, a Vietnamese inspired dish. So, butangin nag-oil ang pan. Mga 2 ka tablespoons. Sige, surot na siya. Surot na. Okay. Ana. Unya. And then, waton lang ni siya nga mainit. Isunod na dahil nato ang chicken. Ang chicken kay ato siyang i-fried until golden brown. Para luto gud kaayo siya. Yan, lamig sa tsaka unon na medyo na fried ang chicken. Sige, init na na. Okay, ibutang ang chicken. Ang skin mo oy ipailaw ang chicken ang skin. Kumain na og tubig. Tagsa alag butang. Okay, sige. Ikuan diha ana. hadlok ng Hawa undoy kay lapitan ka undoy. Ana ni lapit. Okay, onion. Daghan man day no? Ikadaplin. Idana ang chicken, ipadaplin ang chicken para tagag space ang mga spices, no? Okay, so iuna butang ang garlic. Okay. Then kadiyot kaayo kay dili masunog, isunod ang onion. Yeah, after onion, unsa man? sibuyas, kani, Kana ano nang dahon kana. Okay, mix and then
ang kuan katong lemongrass. Lemongrass. Oh, ayun sa nang dahon. Oh. Sa gulag maayo. Oh. Sa gulag maayo, sa gulag maayo. Niya ang ginger, royal. Sagol og maayo. Niya ang curry. Curry leaves and stem. Oh, sagol. Niya, isagol na apil ang chicken. Niya, butang iog sesame oil, gamay, pataki. Gamay ra nga patak. Tara. Kaduha. Okay, sige. Sagol. Sabulag yun. Katong black pepper stir fry. Okay, dali. Sige. Ito. Di pa. Di pa. Oh, sige pa. Oh, katong soy sauce. Tara. Ah, tara. Oh, sagula. Sagula, eh. Wala na yung super. Yeah. Done na siya. Unya, mauna din siya ang finished product sa lemongrass chicken and curried sauce. So, mga una taron, totaod, guwapa kaayo, oh.